Kinahanglan jud na mabunyagan. Gikan ko sa simbahan, dili ka mapapa ni Zinaya kung wala ka na bunyagan. Lima lang, wakoy kwarta. Kami bahala. Sige. Asa na si Ethan, oy? Kinahanglan jud na mabunyagan. Speed yung ito itong nakikitaan ganina. Isa ba? Asa na si Ethan, oy? Ethan! Ethan! Jong, asa man ka? Yapas malagi ka diri. Nangita kong Ethan, ikaw asa man ka? Jong, meron ko'y gusto iingon. Sa ingon. Init kayo, ang bata yung mong gibiyaan. Importante ka niya ko iingon. Sige na, ingon na yun. Sama na. Gikan ko sa simbahan. Dili ka mapapa ni Zinaya kung wala pa na bunyagan. Sama na ay, binuang manay muha. Mamaya akong nadunggan. Sama na ay, lain pag himuon ko ni Mugninong, ako may papa. Kinahanglan na to bunyagan si Zinaya. Sige, masugot ko. Bunyagan na to na kay para mapapa ko. Di ko mahimong ninong. Sige, matos ako. Ibili naman ako si Zinaya dito. Atayan niyo eh. O sa pa, ano ang problema? Sabi yun na ako. Bunyag sa bata. Si Ethan. Barkada. Iyan eh. So, Jong, ako ni. Lay. Alagi mo. Asa ni mo gikan? Pero minangita ni mo pila na kabulan. Jong, kabulo ka, ang 53 ang rado. Graduate na! Pwede na ko isang pa sa imong diploma. Grabe, maka-proud kay kag naabot ba? Thank you, thank you. Ikaw, so, kumusta naman? Ora, gyapon, gwapo. Ayos, diba ka tay? Na ikaw, kumusta? Ora, gyapon, okay. Dagang nang abot problema. Asus kabalo ka kan mga problema mulabay ra na siya. Maresolbahan ra na to na. Jong, dugay na ta magkaila, Jong. Kabulo ko sa imuha, mga problema. Sus, basic ra kay na sa imuha. Na kay problema tawaga ra min duha. May nakoy lalong nga problema ron bay. Uy. Kay, Basta eh. May gani kay naa mo, kamura gi makatabang sa kuha. na pre, timing ito. Ay ning di kay atong pag-ari dire pre. Sultay unsa problema? Kay andam na muhatag kwarta si Angelay. Yaga, wa mo kita trabaho gani. Wala si Ethan eh. Itan? Hala, unsa ba kahita buwa? Wala. Di ba palangga man kay to nimo Jong? Mao gana na hinungdan. Kay sukad, naan ako'y anak. Nang luod. Ha? Nana kay anak? Basi gula na nimo pansin na si Ethan Jong maong nang luod na. Di manggod. Experience na gihapon na ninyo sunod. Dana mo yung anak. Kay lahi ra gyud. Palangga mo na ako si Ethan pero mas palangga po na ako akong anak. Sus na unsa man kay nana man juga sa una Jong nana man juga mahigugma. Ay lain pa yato ba? Nangumusta tong bayot si mo ha? Kaya mawin kita Jong. Ako lang man sige mo tadi ay. Di ba yung lalim dagag pas ano nga problema? Dili din yung pas anon Jong. Ibutay sana di yung nga nato. Ay, wag kini problema tao ba mo kanang ano po nang ano? Inan yung batasan ay nadto pa mo diri para gara-garaan ko ninyo. Si gara-gara. Para sa imo Jong, unsa man ang unahon? Si Ethan o ang bunyag? Gusto mo na ako magpabunyag. Gusto po na ako pangitaon si Ethan. Ha? Ano man? Hindi man gud ko pwede mahimog papa. Maninong na lang ko kung di mabunyagan ang bata. Na, impas juga. Kung ako ba yung nahon akong bunyag? Nah, tama juga Jong. Tama juga. Pero problema lang, wakoy kwarta. Kwarta? Eh, ara oh. Kita Jong sugad sa una. Kita ra magyud yung tulo magtinabangay. Mao ganing naami diri aron no kay para andam mi mutabang si Muba. Sama-sama tayo at walang mag-iiwanan. Problema tayo lang. Di naman na magtutulungan. Pwede nga'y maiiwan. Lahat kasama pag may Kwartan lagi kulang bay. Kami bahala. Asa mo mungita?
Sus, sanigi ming duha jong. Pasaling naman na si Mua. Wartay, problema. Naman ning ka. Oh, kung mangita ka og mag-dikor-dikor sa bunyag. Sus, akong dito, kabalo kay to. Kan mga balons-balons, kabalo to. Mga lights-lights, kabalo to. Oh, Diba, pre? ako. Oh. Sing-sing. Sing-sing Oh, sing-sing. Gold pa. Gold yung gusto. Naanim. Ako bahala. Galit ka ka, no? Pabunya, dili man kasal. Sorry, joke lang. Sad mo kayo. Kamong gipakatawa na tika ba? Jong, basta Jong. Kami na bahala taran. Sure mo? Sure kayo sa lechon. Pila ka ba imong lechon gusto? Pre, ako pre, dessert ako pre. Ako ginagmay. Tanong putahe. Soft drinks ako Sus, kita magtinabang ganito. Ay, bahala na. Sige. Diba? Salamat kayo. Lokan ako, kay mangandam ko. Sige. Bisa pre. Amat mo kwarta. Ako'y bahala. Agi ta mo kwarta no. Mangutang ta. Mangutang ta nga wa man tay trabaho ko sa to ibayad. Alam na.